kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sally, 48 anyos, minyo o taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gimu sa akong anak. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Yuri, dili magkiat og maayo ha. Hugayo palabig palayo. Mama. Asa naman sa Miss Froilan nga akong gisugog palit og tubig. Dugay mga sad kay nabalik. Nay! Kadugay pa nimo nabalik. Gani haraman ko nagguhat nimo. Sa mga daghang kinamalit sa tindahan, God. Ya, usara may tindahan din, he. Ah, Si Yuri, ma. Siya ron. ato ako no be. Tanawag na unsa. Nga naman ni siya, boy. Imo ning gitukmod? Tanawang unsapad na lang noon. Ano kung sige mo nanti? Kalita mo na siya mo. Mamang ko kita po ni Boy, Mama. Sakit niya ko doon. Na, mao na lagi ni akong giingon nimo, di ba? Dili lagi magpalabi og kiat kay madisgrasya mo. Husto na niya na, day. Mga bata na. Okay, sige. Di na magkiat ha. Hosto na ng duwa kay mamaulin ng tarong taod-taod. Hiring, puyog taday na. Kay way mahibili nimo dinhi. Asa minta, Mama? Adto tas merkado. Mangumpra ko para sa tong panihapon unya. Sige, Mama. Si pa may kuha nga lamas ha. Kaya doon na pa ko nalimtan da. Aray! Oh! Lansa man ka? Tanaw sa magilaktan, good? Ikaw yung bataan ka, Awang oy. ko, God. Ilit na magsakit akong tuhod. Ha? Anong sakit mo na? Ambot lang. Kalit naman. Kupot sa kong kabot, be. Kupot ha, mamauli na ta. Sakto naman tingali ng akong ipamalit. Kusugas uwan. Dong, i-offer ng electric fan, be. Tugnaw man. Lagi. Oh, kinuko si Yuri? Yuri! Yuri, ang sama na itabo ni mo! Ngano ka? Sinaitabo ni mo? Kita ang tuhod. Dahil kaya. Unsa anak? Gamay pa ning among anak, nakabantay na ko ani niya nga dali kay siya malupong. Unya magmuo sa iyang tuhod, ilabi na kunting uwan. Musuol basta tingbugnaw sa panahon. Ako ra sang hiluton niyang tuhod unya inigtataod mawa ra man sad. Hangtod nga 11 anyos na siya, ug mao man lang gihapon. Musuol gyud ilabi na kunting tugnaw. Unya, Tingali gatritis sa bata. ha? Pwede din na anoy nga kabata pa ng Yuri nga arthritis-un. Amot lang sad, pero maubay ginay kasagarang bation kung dunay arthritis. Musuola basta tugnaw ang panahon. Ay,
Sakit kaya akong tuhod. Noon sa naman taon ka, uy. Sige, malaki ingon, ana. Sana naman niya ay paita ba ini oy? Asa na ba sa tagkwarta para pa-check up ning Yuri? Sige lang. Hilot-hiloton lang ni nako imong tuhod na ka. Hangtod makatug ka. Kay piyo nga lang na imong mata. Mawara lagi unya ng sakit sa imong tuhod. Ay, paita ba ini dayo eh? Gustong takay ko nga ipacheck up og Dr. si Yuri aron nga matanaw siya kung ngano nga magsige na siya mo sa iyang tuhod. Pero saon man nga gamay ra man kaayo kog kita in taon sa pagpamasahero og e-bike. Akong kita gani rong adlaw. Igurang ibayad sa abang. Sige lang, dong. Mangita kog laing kakwartahan. Basin pa di ay, magrasyahan tarong buwan na. Magampo lang ta. Ma, sakit kaya akong tuhod. Di ko kapalo. Unsa na sad na? Ma, di na ko kalagawan eh. Anak, makalakaw ka pa, uy. Kadiyot lang. Magpaabot na ni Papa ni mo, ha? Moabot na turong taon-taon. Di ka naman sa hero. Nagulgi ko sa kahimtang sa akong anak nga magsigilag mo aning iyang tuhod. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Bata pa nga akong anak, nireklamo na siya sa iyang tuhod. Unsa man ka ning gimo sa akong anak? Posible ka ang arthritis ni? Ikaduhang pangutana. Pwede ba di ay nga magka-arthritis bisag gamay pa? Kung posible man, unsa hinungdan ini? Makasamot basad ni sa mga pagkaon nga iyang gikaon? Unsa may angay niyang kanon o unsa may iyang likayan nga pagkaon? Ikatulong pangutana. Kung dili ni siya arthritis, unsa man di ay ni? Doon na ba siya kinalang tumaron nga tambal? Og okay ra basad nga kada magmuo siya ini, akong hilot-hiloton? Dili ra ba makaunsa niya? Ikaw pa to katapusang pangutana. Nagduha-duha gid mig pa-check up niya kay basin iniguman, doon ay mga tambal nga palitunon. Doon na ba yung libreng check up para ini? Og doon na ba sa mga libreng tambal ang gobyerno ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sally. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problems ninyo kay usa man ako ka medical doctor. Sa inyong mga psychological, emotional, ug behavioral problema, kay usa man ako ka psychiatrist, ug sa inyong mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Atong sige kay pag hitit kag syabo, maluoy mo sa inyong kaugalingon. Ayaw og hinahinay ug patay ang inyong kaugalingon og sayo. Wala na matay man yung tanan, o hindi mamatay na to. Ingon man ganito ka, kana kuno mga adik, dili matiguang. Anong dili man matiguang? Matay magsayo. Or adto mo mag-anto sa inyong remaining days sa inyong kinabuhi sa prisuhan, sa mental ward, or sa drug rehabilitation. I know what I am saying because ako'y may nagdaa sa pinakadakong drug rehabilitation karon isip ko sa ka-psychiatrist din sa Sugbo, no? Ako'y psychiatrist nga balong-gugog unsa ang paganto sa pamilya aning mga user lagi, ang bedang paita. So,
hunong na taon mo, maluoy mo sa imong kagalingon ug imong papa ug mama ug mga membro sa pamilya, no? So klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. O diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is be happy of what you have. Ayaw na pang ambisyon anang nimdut kayong sakyanan sa budagan lang gud. Ingon bitaw tong usa ka milyonaryo nga ang imo kunong sakyanan nga example na lang no, BMW o Mercedes-Benz. Ang imong sakyanan ang usapon iyang sakyanan multicab. Kana mga di kayo mahalon. Pareha naman mo abot ra magyapon kag asa ka mo anto ba? Komportable ra ng BMW o Mercedes-Benz. Pero okay naman po ng multicab. Fresh air. Ayun lang, kung may stress ka, kung dili ka mo adapt ng what we call simple living. Kung sa naani mo, mauna siya. O 500 lang sod sa mong pitaka, ayaw sod restaurant mo gasto kag libo-libo. Pero daghang sod ang pitaka, ato ka sa class po nga restaurant. Inanara, kinabuhi. Ayaw palit og mahalon kayong sinina o gamay lang sod ang pitaka. Pero daghan, pwede na po Louis Vuitton imong bag. Nga na gina siya. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Kwan. Si Sally, 48 years old, Minyo, taga Cebu City. Mitungod kini sa iyang bata nga sakit kuno ang tuhod, no? So maayong pagpaminaw sa mga taga Cebu City, no? So going back to our sender si Sally. Ang problema sa iyang anak kay sakit lagi kuno ang tuhod unsa mo kuno yung mga hinungdan unsa may angay likayan, arthritis na ba kuno na iyang anak. O maayo okay ra kuno ipamassage so asa man kuno mangita og libre nga mga tambal ni ani. Well naaraman ka sa Cebu City, Sally. So ako gikasugyot nga para nga maminus-minusan na tong gasto mo dool man tag government hospital, no? Ay ano mo ingon mo kung dool na lang. Kuhaon nang na lang. Mudool ta government hospital. Actually, ka nga itong government hospital, manindot pa ng mga facility kasi uban ng mga private hospitals, no? Kaya ako, dugay kayo ko sa Vicente Soto. Makapanghambog yun ko niya, nga, nindot kayo ng mga rooms niya, no? Although, may di lang kita matagad sa Vicente Soto. Siyempre, kayo taghan mo kayong tao kuhan. Pasyente, no? Yung naman ganyan kinabuhi, no? Di man pwede nga, tuhol kay kaila ka sa mga, nakikaila sa Vicente Soto, pag-abot ni mo, mura kag walk in the park nga, wa kay mga angay nga i-required nga mga proseso flow of patient mo follow gyud ka kay maikod mo tas uban nga kadlawon pa diha na nya ikaw pag abot lang gusto ka matagadayon pasensya god nakiyang yo nya dili ka dili tumanon no balibaran ka na pasensya kini magsakit sa tuhod sa mga bata. Usually, tungod di kay kiat mo kani mga bata, sal, mo sige ambak-ambak, mura ma-overuse ang ilang muscles ba, ma-tighten, ma-weaken. Kaya gitawag na itong impact activity, kaya maglulukso. So, mauna nga, posible nang na ay mga bruises diya, may mo swelling diya, na may ma-dislocate diya, Moingon na galing, mama, sakit, nagkuhan-kuhan na ng akong tuhod o akong tail. Pwede na nato nag-ipa-x-ray para masuta kung naabay fracture or dislocation. The dislocation, nagkuhan na ng atong bulan sakit, na-dislocate lang, wala ma-fracture. Kanang fracture, naputol yun. Not necessarily maputol. Kaya na may gitawag na mo sa pagtunog, linear fracture. Huwag din crack lang siya ba? Pero, of course, musakit siya. So, kana sa mga bata, no? Dalhan ni siya sa Cebu City Medical Center or sa Vicente Soto para nga dili kayo na magaligasto, dili kayo inunta mahal. So, ako lang yung tingali ning lakbitan o hisgot in general ng sakit sa tuhod. Kaya po yung mga hamtong ng edad nga naminaw na to karon, no? Basi ikaw sali, sakit po imong tuhod. Parehas imong bata, no? So, sa may buhaton kung sakit ang tuhod, imong ipahulay, nga imong i-elevate ang imong tail para nga ma-rest, ma-relax, no? Ya, pwede ka mo gamit og ice
Ha? Kining ako may balaan, pwede rin ko guys, pwede sa og hot compress. Ang hot compress makakuan ni siya, maka limit ni siya sa or rather maka-enhance ni siya sa mobility, medyo makakinkakin nimo. Ang ice maka-reduce ni siya sa swelling. Ug naman gani naginom ko katong duha pa kog basketball ug tennis ug matapil ko unsa na matakil po. Butangan daig ice para dili kayo mohubag, nya dili kayo ma-inflame. So sa mga dagko kasagaran hinungdan sa sakit ng tuhod o mga lutahan, kining mga arthritis, rheumatoid arthritis, no? Or part of normal aging process, labi nagkusog kamuta kaon ng mga internal organ, dagang kayo uric acid, gouty arthritis or infection. So avoid lang kag mga kuan gyud kining mga high uric acid nga diet, no? Ako ika-recommend you may drink ginger tea rich in vitamin D, K, and C. Nga antioxidant ba yan ng coffee? Limit lang. Milk is nindot. Juice. Pwede og sabaw sa lubi. Diya sa probinsya. Diya sa ilang lubian ni Kapitan Rigasa, Greg Rigasa. Diya sa Buwak Dako. Dagang kay lubi diya. No? Kuha lang kag sa kanya. Imong-imno ng lubi, makatabang na siya. Pero dito sa among clinic, ako lang pahingan lang ng uban ng mga tambal nga akong iresita sa mga pasyente nako nga naay mga sakit-sakit sa tuhod, sa hawak o sa mandapita. Akong kasagaran iresita kining ibuprofen, kining celecoxib, pwede na siya, diclofenac or kining samning diclofenac, mo na atong Voltaren, mo na siya. Acetaminophen, pwede, paracetamol, or naproxen, or mefenamic acid. Ngadto sa mga grabe na gyud kayo, kinamo ko mga pasyente nga grabe na gyud, di na matabang yung non-opioid analgesic, mo na panahon mo resita ko oxycodone, tramadol, or morphine. Pero kining mga oxycodone, morphine, tramadol, dili ni dispense sa butika o walay yellow pad. Kay subject for addiction maguni in the long run, no? So mao na akong ika-sulti kinahanglan yellow pad or isto ang doktor nga moresita og morphine. Okay? So hinaot sal nga nakasabot ka sa akong gi-explicar nimo. Ngadto sa libuan, millions nga naminaw nato karon sa atong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Ngadto sa mga abroad nga naminaw nato karon diya sa Middle East, no? Nga Duran family diya sa Dubai, no? Mag-text na sa nako din si Melody Kimpan Alvero, no? Yung mga kaubanan diya sa Dubai, si Shano o si Jollibee Hazim, kumusta naman mo diya sa Dubai? O diya sa Sweden, sa Switzerland. Ako mga classmate diya, no? Nanguli ba mo? Mag-reunion ba yata? Reunion ta, di sa Sugbo, ha? Adto ta mag kanta-kanta sa Rich to Bar sa Naga, ha? Obra ni Doc. Okay? So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak Ariman. Daghang salamat o maayong adlaw.